Uy, coach, nanay ka? Oo, baka mo kaabot. Jude, pag-training bisag wala ako. Baka masisun bitaw kag ayo. Ano sa may mong nabalaan nga mga moves diya? Kay sikati daw ko, bi? Oo, coach. Sikatan nga karon, coach. Wala to, karon, coach. Wala to, taawa ko. Nagtuo ko nga kami pa. Pero wala naman dahil mi.